Pa. Ay, ingani na lang. Bahinon sa mo. Bahinon. Hindi na mo. Ay, yana sa inyong kamot. Yana. Oh, yana. Oh. Lingkod ya. Lingkod ya se. Lingkod. Boy, isumog sa dia boy. Gamay pa si Iboy. Sige, tayo sa pa ha. Naagi mga sigago na ni karon. Sige, tayo sa pa ha. Tayo sa pa. Lin, hawili na na, Lin. Ay, ikaw hawid, Lin. Ready? Go. Go! Ay, ang magic yan nun. O, sige, Lin. Sige na, pod. Ready? Kamot, Lin. Ready na ba mo? Okay. Ready na sila, guys. So, karon 1, 2, Lin, i-ready, Lin. Oh, sige. 1, 2, ready! Go. Go! Sabi klase. Tansya, garay. Sa likod. Ang kamot sa likod. 1, 2, ready! Yung pangita mo nandito. Go! Oh, diaray lang! A few moments later. So ayan guys, magluto si Alan sa among sudan sa panihapon. Basta na siya guys, siya gidang magluto. So ayan, nakagisa na siya og lamas. Ahos ra na yang lamas guys. Og naglungag siya og itlog. Kay mo iyang adobuhon. Ayan, gilunodan niya ang itlog. Iyara nang adobuhon ang itlog guys. Ayan. Masarap ang aming ulam. Basta makauli na siya gidang magluto sa mong hapunan. Uli man siya guys. Iyagin. Kinanga na gas na ipapuha pag ina-fried na itlog. Murag yapon sa kuan kaning nang agluto ka og adobo ni siya kaburo imo gyapon i-fried ang egg para sa lami sa kanon. I-fried gyapon ang egg. Pero minuon na siya itlog, dili pa sa kuan. Sa kuan pa guys, ano na pito yun. Okay. Yan si Kapulyo. Simplahan na niyo guys. So, di na siya yung pagdugayon na. Di na siya yung na dugayon pa ni paghaon. Kaya ang importante yung maganda niya sa bawra. Ako na siya haon guys. Ito siya haunon. Ito na siya haunon na guys. Luto naman siya. So ayan guys, gi-add na ni Alan ang kuan, puso ng saging. Isa ra nakabuok ang iyang kuha nga puso saging guys. Pwede ra na niya dagkoon pagtadtad kay dili man na siya bula-bulahon, dili man siya tortahon, adobohon ra man daw na niya. So okay ra na siya nga dagkoon og tadtad. Ayan, yan na nang gihiwa-hiwa. Gidungan na niya sa itlog. Pag lungag sa itlog,
Kung paglata din na ang paglatada ng puso, yan ang gidungan guys. Ayan. Masarap ang aming ulam. Lami ang puso saging guys. Ayan guys, butangan na niyala ng mantika ang kalha. Kalha, kawali, unsa ba diha? Ayan. Ayan lamas ay ahos lang. So, yan gikuan ko. Init na ba? Ayan, butangan na niya og ahos. Ahos pa nga niyang lamas guys. Ay, walay-lain ang lamas. Yan, ipuraw-puraw. Yes, ang kapulahon ang ahos kaya aron pula-pula pod. Pagkaluto sa ahos, ilunod na rin na niya ang puso sa saging. Masarap ang aming ulam ngayon. Basta na si Alan, siya ginang magluto. guys. So, lamig ginang mong kaon basta siya magluto. Ayan, dilagyan na niya ang puso sa saging guys. Ayan. Matagal kay Rosico. Luto na ni guys. So, di man siya balik dugayon kay kuan mo siya kanang niluto ng gulidaan ang kaning atong puso. So, inani ang pagluto sa puso. Ayaw butang tuyo. So, Yan guys, ready na ang aming hapunan. Nakaluto na si Alan. Itlog na nga nilungag yung giadobo kana sa puso sa saging niya pong giadobo. di sa adobo kayo man nagituyuhan. Oh, mga sa di mo natuyo eh. Dili na tuyon. Ayan ang kanin. Oh, betis na. Ha? Betis na. Mandoy! Betis na ng kuan ba? Oh, suka. Santo Lord. Panlangin niya kini pagkaon sa lamisa karon, napagan kini kabasong sa lawas. Mataas kini kinabuhi Ginoo. Kung tagat pa kami Ginoo sa tibok, grasya sa among kinabuhi, sa among pagtuyo. Atagan mo panalangin, Diyos wala nang kamot. Naglakaw ikaw makabantay ka namo. Sa Kristo nang kapasinan mo duwas. Amen. Hindi na kabahaw kay. Ayun. Wala sa inyo sa usutan. Itlog mo? Hindi mo kaigo ah. Sige gamitin dito. Ay, lang may natin na ide. Ang tabay na. Hulot ng avocado dito da. Sabawan? Sabawan? Ano man? Ha? Yay! Ha? Nakatagok ng avocado, ano dia? Yes. Abay ka sa ako eh. Yes. Abay kay tatay. Abay mo nito. Uwak mo si tatay. Ano ta gidala mo tumbler tay? Wala. Dinan daw niya. Okay. Nadago sa akong tumbler kasi sige na ko putangan sa bugno tubig ba. Ni crack ang galom. Dili na kabutangan init. Putangan ba? Kanta niyo guys. Gubugnaw na. Nagugnaw. Dili na butan sa anong hapon. Di ba? Ay,
Pwede ako lang guys. Ito na lang bitang ato. May da. Ay, tadi mo salit. Ha? Pait. Kasi pait. Suka sa'yo na. Betul? Merah? Kira mana? Besok? Hah? Nik? Besok? Gimana? Ano po? Jadul dah, bisa lah. Sabihin kanya kung sabaw ng kid. Paano kayo na siya? Mana? Tapi kalau itu namin tayo. Ang kanya para? Ano? Itlog ba itlog? Itlog? Malamang dito yung kung ano tatagasinan. Luwag manikit niya na sa Honda. Sa lugar na. Sa bukid. Nimbalan. Ano? Tambalan. Nimbalan. Ano nimbalan na? Tambalan. Tambalan. Tambagan. Tambalan. Bukan singaw. Ano yung kasi din anakan? Ito nabing. Harus na itlog. Hah? Bakit? Bakit? Bakit sabi niyo? Di ba limara ito? Yes. Paano ko ito? Meron ko na. Mingkong! Niya! Ha? Nadaw. Ha? Naisip ko punitan.
Ayos na po. Okay rin. Thank you. Handa yung bata. Ang katubig, Nay? Meng! Di ay kama. Come on. Nay! The next day. Morning guys. Murag okay na tong paminaw. So, bisita tayo sa atong mga tanim. Gahapon wala gid guys kay gilubugin ako kung gibati. So, pag nahilot na, kina. Hello, guys! Nagkarga naman sa itoy ning Guys, kaghapi, nawang ito das akong classmate kaning ero na ken. iro natin. Ito. Ang akong batsong. Labong ka ng ilalo mo gikuha. Magawa si Alan ng harugan ng upo kay nagkatay na. Yung balik niya. Pagkatay niya. At siguro rin.
Kabiruang. Sanggup eh. Tuh. Ano gawin? So yan guys, nabutangan na siya harog pero dili wala pa na siya nahuman. Ako pa nang tiwason ugma. Pala nahuman pagbutang guys. Kulangan pa na sa taas. Ato na ning kuanon ipakatay sa taas ang kuan. Nakatay na magud siya. Yan na siya pa yun sa taas guys. Palitan tayo na kong nylon. Kaya mo kampat dito sa payon sa taas. So ayan. Thank you so much ma'am Pinay Beauty. Sa mga seedling. So ayan guys. Naglaba naman si Rilon na. Trabaho ay nasa yung tatay, kaya uli yung tatay gabi eh. So, trabaho ay nasa yung tatay, ukang duy-duy ang yung labahan. Mura na yung gilabahan guys, trabaho ay ni Alan ukang duy-duy. Ug man ako maglaba sa kuan. Kuan nagig ko, maulian nagig ko. Kailain pa kong paminaw sa akong lawas guys. Nabughat man. So, si Rilona ang naglaba. Kay schedule man sa tubig karon. Ayan, nag-agas ang tubig. Gahapon siya akong ipa-upload. Kita mo talir lang. Lang nakita mo talir. Lang nakita mo talir lang ba? Gahapon guys, siya akong ipa-upload kay di magid na ako makaya. Nagkuan ko, pakuha ko ni Raymond daw, nagpatod ko dito sa kuan. Manghilutay kay layo raman. Nagpahilot sa ko kagahapon. Si Rilona sang nag-upload gahapon. Hasta karon basin siya gahapon mag-upload karon. Manakog video. Manakog video karon, ako ning editon daw. Siya sa din ako ipa-upload. Hay lang.
Hi lang. Hi lang. Hi lang. Hi lang. Lagi nga man niya Manoy nga magsuldo ko lang tagalan ka na ko 20 lang ah. Tagalan ko 20 Manoy lang. Paulamon lang cellphone si Manoy. Da. Siya daw maglabas sa trabaho si Manoy, napalamon din siya cellphone. Ay lang.